gusto kang linog. Oh, bang, ang linog bang, gusto kaya bang, hala, ang linog ko, puting gusto gati daw, pati gusto linog, guys, pati gusto linog, sa inyo ka linog man, thank you for watching. Diha sa screen, mga istorya nga gipakita, murag Jane. Nagsayaw sa kahayag, nagsiga ang mata. Mga reels nga kahibulungan, di na maihapa. Mga kaagi sa reels, tanan makita. Mga taong ay istorya, di na mahibalan. Murag sa kakinabuhi, mga reels na magbukas sa kalipay ug kasakit.